Unong kaadlaw sa buhat, miagi na alang ka nato. Karong Sabadong balaan, adlaw iya sa amahan. Karon atong hinumduman ug atong pasalamatan ang pagsimba kang Jehova, panalangin ihatag na. Karon atong paglikayan, kaugalingong kalipayan. Ang Ginoo nga Amahan, magbubuhat man sa tanan. Unia kita pa sa kunya, sa hadagas dapit sa yuta. Dito sa yutang balaan, sa Sion ang kayong tuluyan. Tabang sa tanan nga nalisdan, sa